Kung magpalabada gani mo na ako, ayaw po ng yelo kaayo og balatang. Grabe ka yelo ang balatang. Naunsa naman ni oy. Mura man nagikahiag 2 ka bulan nga wala gud ni nahulumi. Maluusad mo. Lisod na gali kay akong trabaho mo. Dahil pa dyan ko ninyo naglabhonon nga munas-munas ginawa. Makalaay baya maglaba og panty nga dili ato ang nagipangtaliti na ng mga kilid-kilid. Oh. Baling yiluha. Oh, no. Ngilo ka ilang taon. Ipanglabay na lang na ninyo. Oy. Gihimo na gay ko ninyo katabang. Gihimo pa ninyo horror chamber ang akong trabaho. Imagine. Yelo kay balatang. Gitalumtum na layo na kailang taon. Mura tag November 1 aning galado tag abat-abat. Ang paitan kinabuhi ah. Pamalit saan mong panty oy kana sang bago nga ipalabada nako di sa di mga dunot ka isa nga tanan. Panty mo di nga. Gining day. Tanang-tanang mong panty be. Ay, bastos. Bastos good. Panty magkana mong pamaligya dia. Ay, time sa di ay no. Narao. Ikaw mo suot, sir? Dili ako ang asawa. Tagpila man ni day. Tag 50 ang isa. Oh, mahala sa dani oy. Oh, tanaw na magini mga gisian niyo. Ay, panginaway di sir, ha? Sigurado ko, hindi ko kaka-afford na kayo, ha? Taraman yung balay, oh. Kagubaon na magali na siya. Na, wala ka masayo day nga daghan kay ko kwarta. Basin, kawatan ka. Uka, ha? Tulisan. Ay patagag storya na day ha. Mapatay tamang kakaron. Oh, killer pag yun. Hala, Manila na ra ba ni? Unsa kay tagahog sa dagom, no? Yuna pa. Tao po! Tao po! Anong sa atin, Day? Mayroon kayong dagim? Meron. Ano man ang sa iyo? Gagmi o dagki? Hello, tay? Padadi kong kwarta, TV, kagiurot og kit-kit sa ilaga ang akong mga sinina. Mao ginay problema ron anak. Kay wa lagi kay kwarta. Kung okay lang, padadaan lang sa kanakog iring. Ngan sa balaod, ampo na lang, kawatan. Ano yun? Hindi ko maintindihan. Tagalog pala yun. Akong Tagalogon. Sumoko ka na. Napaligiran ko ikaw. Marami ako. Mamailihan kuspikas baryo na ibe? Ay, pagpuyo anak, delikado kay ng lugar. Mga seminaryan man ako mga kuyog na eh. Kay seminaryan, kumpiyansa kay ka. Si tatay day ni mo, obispo man na. Good morning, class. Ako yung bagong Filipino teacher ninyo, start na dayuan. Kanor. Yes, ma'am. Gamitin sa pangungusap ang salitang ito'y. Ito'y isang nakakatawang pangyayari. Why? Very good. Ikaw. Sa iyong pangalan? Nitoy, ma'am. Nitoy. Gamitin sa pangungusap ang salitang ito'y. Ito'y paggamay. Pagdako, iro. Matalino kang hayop ka! Okay, class. Ang subject natin ngayon, Filipino. Class, gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap. Ikaw, Ontoy. Ito'y malaki at maaliwalas. Very good. Ikaw, Tekla. Ang lahat ng ito'y ay anak ng iro. Ansa na sila? Nag-away na po sini ng ugyang bana. Ay, nag-away na po. Bantog ay ito gabi, nagkagubot sila. Nakamate ko di ay ka. Okay na doon lang ginabot ito sa balay. Nawa po ko kadungo. Sa mandagi awayan. Nangabit man daw si Arnold Mading. Kung tinuod siya. Dugay na ko kabalo eh. Mao? Sa una pa mga niaging kuan buwan. Ni aging adlaw raman sa daw na balaan Madi. May ingon ni Tiloy. siya dito asa. Dugay na siguro sila nakita-kita. Okay na giguro na. Kana magbuwag yun na ang Looy ana ang mga bata. buntis ang bai. Sabak ka diyak Madi. Ako ba ikon na nagkasakay ni? Ako nagtiyan mga duha na yun. Kabulan. Tinuod ko ito ako na dungan. Buntis oy. Binungatan pa biya na ninining sa una. Nausa lagi. Nangabit ba yan na siya kinsa mo itong Jonas na kauban taron niya sa balay na wala pa tong iyang bana? Kabit ito niya. Ay kato. Kabit ito niya. Bakit alam ka kabit ko niya, Madi? La. Tandang patakag pino at pinag mga chismosa dahil sa gawas! Mga ibang tayon! Huwag mga lata ang baba! Murag, ang ako man ang bana. Ilaron ako siya. Magpa-as if kong bayaran
Hi, sir. Nangita ka? Yaks, kaluod. Di lang ko ni mo dahi kay pariha mamog naong sa awa-asawa.